Pormal nang giablihan sa Department of Trade and Industry kun DTI General Santos City sulod sa usa ka mall sa syudad ang Yaman Gensan kung yabong mga maliliit na negosyo sa Gensan Trade Fair kagahapong adlaw, Hulyo 12. Ang trade fair dunay tema nga patuloy sa pagyabong, embracing digitalization and innovation nga usa ka tinuig nga aktibidad nga nakasentro sa pagpalambo sa mga lokal nga negosyo ug paghatag pasidungog sa ilang mga mahinungdanon nga papel sa paghimo og trabaho ug pagpalambo sa ekonomiya. Karong tuiga, 46 ka mga micro, small and medium-sized enterprises kun MSMEs ang misalmot sa trade fair sa Gensan. Diin pwedeng mapalit sa customer ang klase-klaseng mga produkto gikan sa mga pagkaon sama sa corn cake, tuna chicharon, pure wild raw honey, kundugos, empanada ug uban pang food products hangtod sa non-food innovations sama sa mga sabon, gamit ug mga accessories. Giawhag sa DTI ang mga MSMEs nga magkugi pag-ayo aron magpadayon ang ilang maayong negosyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.